Ang video na to karon kay magluto ta og beef curry. Una, iandam na to ato ang mga sahog. Dong kirig, unsa po na mga sahugan na? Inday kirig. Ninduta po nung pangutana oy. Ang pangsahog day, sama ra po na sa mga istorya niyang lami. Naigo lang sa mga istorya niyang idungag-dungag para nindot dunggon or tanawon. Pero day, dali ra kawahingon. Pagtanaw na, pansahog ramanday ka. Pansahog ramanday ka. Ay day, murag lahi naman siguro na ingredients ang akong nalitok. Una, kailangan hiwa-hiwaon na ito itong pansahog. Kay lisod pod no. Ilunod na ko ni tibuok. Siyempre, hiwa-hiwaon sa nako ni. Unya nag ikaw magluto. Ilunod og tibuok. Tapos maghaling dayon ta. Itak-ang ng kaldero. Unsa may dugayon. Dinosaur, T-Rex, Jurassic. Dugaya po ni malata ning dinosaur oy. Tapos ilunod din ni Luya. Dugay kayo. Ding dong. Gulay. Puso ng saging. May paang saging, may puso. Pero ikaw, wala. Tapos curry powder para lami. Sama nako. Yay. Ay, nimo di ay lami. Dami na kay kagtanaw diha ba. Tapos pabukalan dayon para maluto purog tarong no. Sunod dayon ang gata. Paalala lang, bago ko nagkupos og lubi, nang hugas ko gahapon. Hala, joke lang po. Party ya. Pizza dayon. Tapos, wala. Human ang finished product na beef curry. Sarap. Dali daw tanaw. Kay gutom na ko. Og maulang ka nang akong na-experience karon. Ang wala lang jud na ako na-experience, ang imong share, like, and follow. Thank you for watching. See you for next video. I'm Dong Kirig. Bye-bye.